Natumba ka man tungkol sa mga problema, tindog na higala, tuhod mo papahinga. Kung naluya ka man, kang Jesus isalig ang tanan, pagdayeg kaniya maoy buhat ta. Huwag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon nga atos siyang daygon. Hala mo sayaw ta, hala mo luksot ta, hala mo dagan ta, hala mo pakpak ta, pagdaig nga tinud-anay, buhata kanunay. Hala mo luksot ta, hala mo dagan ta, hala mo pakpak ta, pagdayeg nga tinud-anay, buhata kanunay.